Freedom's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating, Jesus saves, Jesus saves, and the hush of mercy breathing, Jesus saves, Jesus saves. Hear the hosts of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. See the humblest hearts adore Him, Jesus saves, Jesus saves, and the wisest bow before Him, Jesus saves, Jesus saves. See the sky alive with praise, melting darkness in its blaze. There is life forevermore in Jesus saves. We will live our sorrow sharing, Jesus saves, Jesus saves. He will die our burden bearing, Jesus saves, Jesus saves. It is done, we'll shout the cross, Christ has paid redemption's cost, while the empty tombs declaring, Jesus saves. Rising up so vast and strong, lifting up salvation's song. The redeemed will sing forever, Jesus saves. What made God take so much care to make creation go? He could have made it black and white, and we'd have never known. And what made God send Jesus to die on Calvary? Of course it was this joyous thing I feel inside of me. That's the love of God, it's never ending. That's the love of God, always forgiving. It's always there, He never fails. All He will do is love forever, and He loves to share it. That's the love of God. He can change a family, He's already changed the world. When Jesus brings it to our heart, and the banner is unfurled. And once you start to share it in His precious name, you're glad to see your view of life will never be the same. That's the love of God, it's never ending. That's the love of God, always forgiving. He's always there, He never fails. All He will do is love forever, and He loves to share it. That's the
ako din si Brother Josh Matthews o si Don kinusab ang 15 Minutes Bible Truth Online Broadcasting Ministry. O salamat sa Ginoo sa higayon yung gihatag nga makashare ko ninyo about sa iyang characteristic nga dili siya mamaka. Pag-ingon niya nga hatagan ta niya o mga og kinabuhi, hatagan ta niya og hangin, hatagan ta niya tanan, wala siya na makakana. Ingon siya ato mablan atong Bible sa Titus chapter 1. Titus chapter 1 verse number 2. Yan siya, in hope of eternal life which God that cannot lie promised before the world began. Wow. So pag ingon ni Jesus Christ nga naay kinabuhing dayon, wala siya na makak. Ang Ginoo dili jud mamakak may gala. Kung tiyan ka wala jud ni kausa nga namakak ang Ginoo. Pag ingon niya ni Adan ug ni Eva nga sa diha nga inyo kanon ang bunga dito sa tunga-tunga sa garden sa Eden ka mamamatay, wala siya na makak. Pag ingon niya ni Moses nga adto ni Pharaoh kay tabangan ti ka, wala siya na makak. Pag ingon niya ni David nga tabangan ti ka, wala siya na makak. Muna ang Ginoo dili jud makak mga gala. Karon na tong pagahistotan ang duha ka puntos. First, when He promised life, He did not lie. Wow. Pag ingon niya nga naay kinabuhi, hatagan ta niya og kinabuhi, wala siya na makak may gala. Ingon siya sa John chapter 10 verse 10, Juan kapitulo 10 bersikulo 10. Ang kawatan wala nagani apan aron sa pagpangawat, sa pagpatay o paglaglag. Ako mianhi aron sila unta makabaton og kinabuhi, ug nga sila unta makabaton niini nga mas madagayahon. Wow. Ingon siya nga I am come that they might have life. Unsa man nga kinabuhi? At ang atong kinabuhi kuyo ni Jesus Christ dito sa hangtod sa kahagkuran. Unsa man atong buhaton para ingon siya nga makabaton ta og kinabuhi. Unsa man nato pagbaton ani nga kinabuhi? Unsa man nato pagbaton nga wala man siya nag-ingon diri. Ingon siya sa Bible, mga gala, ingon siya sa Bible nga believe. Ingon siya sa John chapter 3 verse 16. Ingon siya nga for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Believe. Ingon siya, basayon na to, pagbasa. John chapter 3 verse 16, Juan kapitulo 3 versikulo 16. Kaya ang Diyos nahigugma pag-ayo sa kalibutan, nga siya mihatag sa iyang bugtong gipakatawo nga anak, aron si bisan kinsa nga nagatuo kaniya dili malaglag, apan adunay kinabuhing walay katapusan. Klaro na kaayo ang Biblia mga gala nga. Ingon siya, apan adunay kinabuhing dayon si bisan kinsa nga nagatuo. Wala siya lingon nga si bisan kinsa nga mabuhat og maayo, si bisan kinsa nga narelihiyon, si bisan kinsa nga magpabautismo, si bisan kinsa nga magpamembro og simbahan, si bisan kinsa nga naay buhaton kana. Wala siya ni ingon ana, ingon siya si bisan kinsa nga nagatuo kaniya may kinabuhi walay katapusan. So eternal life ang atong buhaton para makuha nato ang eternal life, dili ta wala natay buhaton kun dili mo tuo. Ingon siya nga sa 1 John chapter 5 verse 11 and 12, and this is the record that we have eternal life, and this life is in His Son. He that hath the Son hath life, and he that hath not the Son hath not life. So naa dito record. Ang usa tong record, ang Biblia. Ang Biblia ang atong record nga naatay kinabuhing walay katapusan. Kiniingon siya mismo sa iyang gisulat mismo diri sa Biblia nga naay kinabuhing walay katapusan. Ano sa siya niingon 2,000 years ago pa. Dili karon, dili niaging tuig, dili niaging decade. 2,000 years ago pa niingon siya nga naay kinabuhing walay katapusan. So meaning ang Ginoo dili jud mamakak sa una pa hangtod karon. Now, the second point nga atong tun-an is when He promised salvation,
He did not die. Wow! Kaluwasan daw. Ano sa nga kaluwasan? Kaluwasan sa atong kalag. Ang atong kalag, mga higala, madulong unta sa impyerno. Pero si Jesus Christ, iyang nagpakamatay sa cross, gilubong ug nabanhaw sa ikatulong nga adlaw. Nga tungod ana kita dili na malaglag sa impyerno apan may kinabuhing dayon. Kasi buhaton nato tuuhan si Jesus Christ. Dahil buhaton wala. Kay ingon siya sa Acts 16:31 buhat kapitulo 16 Acts 16:31 ug sila ingon tuon ni Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas og imong panimalay. Kinsay maluwas? Ikaw ug imong panimalay. So meaning if imong tuuhan si Jesus Christ, ikaw ug ang imong panimalay maluwas. Asa man maluwas? Dili sa kapobrihan, maluwas tagikan sa ikaduhang kamatayon which is ang impyerno. Mga higala niingon sa siya sa Luke 19, Lucas kapitulo 19, versikulo 9. Ug si Jesus niingon ngadto kaniya, niining adlaw ang kaluwasan abot niining nga balay. Asa niining nga balay? So ikaw nga naminaw karon kaluwasan ni anha diha kanimo. Ingon siya nga, now is the day of salvation sa 2 Corinthians chapter 6 verse 2. 2 Corinthians chapter 6 and verse number 2. Kay siya nagaingon ako nakadungog kanimo diha sa panahon nga gikahinangpan ug sa adlaw sa kaluwasan ako nagtabang kanimo tan-awa karon maong panahon sa nga gikinahangpan tan-awa karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Wala siya niingon nga ugma ang adlaw sa kaluwasan, wala siya ingon sunod semana ang adlaw sa kaluwasan, wala siya niingon nga sunod tuig, ingon siya no, karon mao ang adlaw sa kaluwasan. So dili ugma karon wala may gala tuuhi si Jesus Christ imong personal nga manluluwas kay walay lain. Ingon siya sa Juan kapitulo 14 versikulo 6. Ingon siya, si Jesus nagaingon nito kaniya, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay tawo nga makaadto sa amahan apan pinaagi kanako. So ingon siya, I am the way, the truth and the life. Klaro kaayo mahigala. Wala ang relihiyon wala ningon I am the way, the truth and the life. Ang maayong buhat wala ningon I am the way, the truth and the life. Ang bautismo wala ningon I am the way, the truth and the life. Kinsay ningon? Si Jesus Christ. Mo nang atong tuuhan si Jesus Christ, ikaw tuuhi si Jesus Christ nga imong personal nga manluluwas. O mao sad na kini usab 15-minute Bible Truth Online Broadcasting Ministry. Salamat sa tanan, may adlaw. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pag-ampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.